ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawatan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. Okay, maayong Domingo sa buntag kanatong tanan, amo mga pinalangga nga makigalaan, mga suki nga mga tigpaminaw. Nagapaminaw kamo karon dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini ka Tulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang mahigala. Brother John dito kinusab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kaninyo mga higala nining Zeus kabuntagon sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, makahimo na mo sa pagpadala nga rinamo og mga mensahe pinagi sa pag-text no sa among mga number. Naamoy mga importante nga mga greetings, labi nag mga birthday greetings o abang pang mga mensahe inyong ipadangat na higala. Sa panahon na nga inyong ipadangat diri sa among mga number ni Brother John, aron sa inyo niya na
atong mabasa higala ang inyong mga importanteng mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi o ngadto sa inyong mga kahigalaan. Kanya pwede sad mo mga higala ari mo padangat og mensahe sa ato nga live no sa Facebook live na to dinhi sa comment section na to. Makahimo mo sa pag-send aron ato nang basahon, ato nang ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Og kun pananglit aduna mo'y mga pangutana nga wa kayo ni masabte sa atong gipanghisgutan, makahimo mo higala sa pag padala gyapon mga pangutana. Basta mga pangutana nga kanang heartily yung kaayo nga pangutana, nangutana mo tungod kay gusto mong mahibaw, nindot kayo na, willing kayo may anak muhatag sa tubag, aniya, kung pananglit na ay pangutana nga gitubag o niya, wala kayo ninyo makatch up ang mga tubag, makahimo sa mo sa pagpaluap, gyapon igala, o niya, makatampo mo, makahatag mo og dugang tubag sa mga pangutana nga atong tagdon dinhi sa atong programa. So namoy mga pangutana karon desing nihuna, mintras wa pa na ninyo malimti, ipadangat na diri namo ni Brother John aron ato nang matagaan og pagtagad dinhi sa ato nga programa. So nining sayos kabuntagon mga labas kay mga pamumusta among itunol sa atong tanan nga mga tigpaminaw. Mga tigpaminaw sab nato diha sa Negro sab og mga sound system, no? O niya alang sa magilaan po nato nga mga viewers o mga listener, gipasalamatan sad mo namo mga higala sa inyong pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga friend. Namoram na ato diya aron matabangan nato ang pagpalapnag sa pulong sa Ginoo sa maayong balita ngadto sa mga katawhan atong i-share higala. I-click ko itong cellphone ko sa share sa public o niya ang atong makigalaan ma-sharean to sila o niya pwede silang makatanaw sa ato nga programa. So mabless po sila higala, di lang kita mo mabless kita ng utana kundi ang ato mahigala nga naminaw tingali doon na sila yung mga pangutana nga salusama sa miyana o niya silang pagtanaw mabless sila higala kay masabta nila ang pulong sa Ginoo. O niya atong mga viewers diri sa Masbati sab mayong buntag sa tanang mga taga Masbati nga nagtan-aw karon, nag-view karon sa ato nga live sa atong Facebook live. O na dito sa Tas Biliran Province, madungog kusog dito higala ang ato nga ang station dito DYCM nang uban dito nagamit og mga radio, aniya gani nagamit sila ang uban dito mga amplifier pod atos masilingan. So amo sa nang gipasalamat higala kay part man sana sa pag-share ninyo sa pulong sa Ginoo ngadto sa inyong masilingan niya daghan ta sa mga viewers sa Facebook sa mga hinaot sa aming atong share sa gihapon para makaparticipate sa buhat sa Ginoo. Pani ato mga pinalanggag mga minahal nga tigpaminaw sab diri sa probinsya sa Leyte, no? Maayong buntag sa tanang taga Leyte nga naminaw karon sa atong programa. O niya sa tanan sa nato nga mga viewers diya sa Facebook. O niya at sa tanan pod nga mahigala na to diya nga nagamit og mga lanog kaayo nga mga sound system. So salamat po kaayo, gipasalamatan na mahigala ang inyong participation sa atong programa. Anya kumusta diya sa Ormoc City? Anya diya sa Merida, mga tigpaminan sa Palunpon, bisan pa man sa Tabango, diya sa Isabelite, sa Matag Oblite, sa Kananga, anya dito sa San Isidro Leyte, sa Calabian Leyte, o dito sa Bilyaba Leyte. So kamuntiran diya, welcome sa ato nga programa. Ato sa pasalamatan sa Brother Jose diya og Sternate Encenso diya sa Bilyaba nga ila sa nang patingugon ilang sound system matag programa na to, no? O guban pa diha, di na mo i-mention tanan pero kamuntanan gipasalamatan namo. Ani ato sa pagumustahon si Brother Tato Sotilo sa Camotes Island sa Lower Kagkagan. Nya tanang taga Camotes, mayong buntag ninyo, welcome sa atong programa. Ug atong pasalamatan si
Brother Tato sa iyang trumpa diha nga maglanog-lanog diha sa Kagano. Good morning yung tanan diha. Sa ato sa tanan nga mga suki nga tigpaminaw. Diri mga higala sa isla sa Bantayan, no? Lanog po na itong programa sa Bantayan Island. Dias Madridijos. Good morning yung tanan, taga Madridijos. Mga Tayaktak family diha, mga Layos, mga Almonical family, mga Iscario family. Uguban pa din, di nato i-mention ang tanan, pero kamong tanan diha, mga pinalanggan natin tigpaminaw. Welcome sa atong Tulumanon. O niya, mga kahigalaan sa natong tigpaminaw diri sa lungsod sa Bantayan. O niya, mga kabaranggayan diha nga nagpaminaw. Ang uban nagamit og mga sound system sa manlan ni Brother Eliseo Cordoba, Just Bowed. So ato nang gipasalamatan og mga silinganan nga naminaw. O niya diri sa Sirkulo sa Tikad na apod kang Brother Cotijo. O niya dito sa Islas de Pairan apod kang Brother Lucernas. Mga trompa nang gipanggamit. So ato nang gipasalamatan higala ang inyong mainiton nga pag-participate sa buluhaton sa Ginoo. So thank you kaayo. O niya mga tigpaminaw nato o mga viewers po nato, mga follower, listener nato din sa programa diya sa Santa Fe. So good morning sa tanang taga Santa Fe nga nagsunod. Mga tigpaminaw sa nato diya sa isla sa Hilantagaan, diri sa islas Kinatawkan, maayong buntag dito tanan. Nya kumusta sa ang tanang taga isla sa Malapaskwa o dito sa Carnasa Island, maayong buntag, mga tigpaminaw to diri sa isla si Bitngel. So kamong tanan higala kinasingkasing manamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya dirita sa dinhita sa Mainland Cebu. So good morning sa tanan taga Mainland. Atong mga kahigalaan labi na diha sa mga kabukiran sa Asturias, diha sa Balanban, Tuburan, o niya mga kabukirang barangay diha sa Tabuilan, bisan pa man dito sa Carmen, diha sa Katmon, kabukirang barangay diha, o niya diha sa Sugod. Sayod mi nga daghan mo diha nga nagsunod karon sa atong programa. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So text na mga rinamo kay aron atong mabasa mga higala ang inyong mga importante nga mga mensahe. Okay, atong mga suki sang naminaw diri sa Bourbon. Good morning no diha sa poblasyon sa Bourbon. Kanya mga tigpaminaw nato diha sa Lao, Bourbon. Kanya diha sa Bundo, Bourbon. Ya, kumusta po ang tanang taga San Jose nga naminaw karon? Good morning lang Brother Amay, Pitugo, yang family. Atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa iyang trumpa nga kanunay nagtingog diha sa barangay sa San Jose. Ato sang pasalamatan itong mga silingan diha nga nagapaminaw, nagsunod sa atong programa. Aniya, kumusta siya sa mga tigpaminaw to diha sa Gimpilakan? May buntag sa Gimpilakan atong mga brad o mga sis diha, mga friends. Ni atong pagumustahon di ay si Brother Maning Masbang. May buntag na Brother Maning. Aniya uban siyang family ng Brother Pipi or Sabyasab diha sa Sabah. Ato sang ipangumusta. Aniya mga tigpaminaw nato diha sa Kamanggahan. Mga kaliwatan ni Brother Rosendo Noble nga naminaw karon diha. Good morning ng tanan diya sa Kamanggahan. Welcome sa atong programa. Ano mga suki na itong naminaw diri sa dinhi sa Tabugon, lungsod sa Tabugon. Mahimbuntag no diha nila ni Brother John Lobitania. Mahimbuntag ba John? Na ni Sister Remy Montiliano, yang family. Sister Delma Ando, yang family, Pinalangang Banag, mga kabataan. O niya, tanan diya nga taga Tabugon, nga naminaw o nagsunod, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya, dirita sa
Managasi Mahigala, Managasi Tabugon, ato rin pangumustahon ang mga Ilarcusa dia family, mga Romagos family, mga Nano, kumusta sa mga Montiliano, mga Saladaga family, tanan diha kaninyo nga naminaw, kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa atong programa. Kumusta sa Mr. Irenia Sabdiha, may montag ni Moses. O ni ato mga suki nga naminaw usab diri sa Lamak, no, labi na diha sa mga Jordan family. O ni diri sa Kadwawan, lanog-lanog mo ni atong programa diha, atong pangumusta ang tanan itong mga pinalanggan tigpaminaw sa Kadwawan. Diha sa Mahayahay, kumusta lang Brother Bin Easter, yung family, mga Barili diha family, tanan diha nato nga makaigsuunan, maayong buntag, yung atos mga Serapin family. Kumusta ang mga maluluyon sa family? O niya sa tanan taga Eden Care Group. Good morning ninyong tanan, no? Taga Eden Care Group. O niya ang atos mga Alikos family, mga pamilyas, mga agwa, atos ang ipangumusta. Yung mga Alconten family, ngadto sa mga pamilya sa mga Arrogante. O niya mga pamilyas, mga Coralde, ngadto sa mga Alconten family, mga pamilya sa mga Tirana, atong gipangumusta diya tanan taga Kadwawan nga naminaw o niya pahasubo pod among itunol gikan sa kini ang maayong balita sa mga pamilya nga nagbangutan sa kamatayon ni Dr. Rodi Arrogante, Dr. Rodi Lubitania Arrogante. So sa mga Lubitania family, matos mga Arrogante family, mga pahsubo among itunol gikan sa kini ang maayong balita. So nagapadayon ang serbisyo matag gabi alang sa mga kaparintihan, mga suod nga mga higala, makaigsuunan ang haya ni Dr. Rodi Arrogante naa sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. Kino atong mga pinalangga nga tigpaminaw diri sa Libho. Lanog-lanog po itong programa sa Libho tungod kay naasa diha kang Sister Linda Kamay nga sound system. So good morning sa tanang taga Libho o niya mga newly baptized members sa diha. Maayong buntag. Tanan ninyo diha naminaw nagsunod. Good morning lang Brother Nelson Bersero, Brother Johnny Mainit. O niya, kumusta lang Brother Leo diha? Brother Nestor, uban pa diha no, Sister Linda, mga Sumalinog family, mga Nugas family, o mga Bersero, uban pa diha nga ito mga pinalangga nga tigpaminawan sa ato nga Tulumanon. Diri sa Kadwawan, balikan sa Kadwawan, atong pasalamatan karon Sister Marites Paraiso, siyang pag-operate sa sound system sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan, no? May buntag diya sa tanang mga silingan nga naminaw. O niya ato mga kaigsunan po kahigalaan diri sa Mabuli sa atong kaugalingong barangay. Welcome sa tanang taga Mabuli nga nagsunod karon. O niya labi na nato mga bag-o natong mga kaigsunan sa pagtuo ato nga gina-welcome sa ato nga programa. O niya mga Bible students sa nato diri sa Mabuli, ato sang gipangumusta ang tanan diha kaninyo. Anya, kumusta sa dugay buntag sa atong mga kaigsunan o kahigalaan diri sa Kanagahan. So congratulations diri sa diri sa Caleb Care Group sa Kanagahan. Nga mo nay usas mga care group sa Kadwawan, Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan nga at last karon Kanagahan Seventh-day Adventist Church sigud na organize na sila gahapon. So congratulations sa atong mga kaigsuunan diha sa Kanagahan Seventh-day Adventist Church. Gahapong adlaw na organize og ang Patag Seventh-day Adventist Church. Na organize na duha ka church na organize gahapong adlaw. Okay, magpadayon tahigala ang ato sunahan. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan diha, sila si Brother Bernie Katakis, sila si Brother Christian Bistar o si Brother Ani Priscilias sa ilang mga sound system nga
palanugon nila ilang hukapon kining atong programa sa tuyog tumong nga makapamati ang ilang mga silinganan. So salamat kayo o ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Kanya kumusta may buntag sa tanong pagsunan diri sa diri sa Kinawahan. Kinawahan is the church, mga members diya, no? Good morning diya nila ni Brother Dick, nila Brother Arnel, nila ni Brother Saladaga diya nga naminaw, nila ni Sister Maridel. O niya ngadto sa uban pa nato diya nga mga kaigsunan, no? Sister Noraline, iyang sister, ilang mga family. Niya good morning sa atong mga tigpaminaw diya sa Busogon. Niya kumusta ang tanan taga Lambusan nga naminaw. Ato sa pangumustahon si Brother Christian Lumihok, no, og iyang family. Good morning nyo dong. Ani atong tanan nga makigsunan diha sa Lambusan, mga Frasco, mga Bilyet. Ani good morning diha sa Anapog, no, ni Konsehal Norlan Pagal, kanhi konsehal. So may buntag sa tanan taga Anapog nga nagpaminawan. Ani tanan nga taga Bangkasan nga nagsunod, atong gina-welcome sa tuong bisan pa man diri sa Kamansilis, no, tanan dihang nagpaminawan sa Kamansilis. Ani diha sa Manyo, mga higala. Good morning sa tanan taga Manyo, labi na ni Brother Elvis di Aperitos yung family. Ani diha sa barangay sa Looksad atong pagumusta di ang tanan ngadto sa mga pamilyas mga Ibanez, mga Fernandez, mga Vargas family diha. Good morning ninyong tanan. Ani ngadto sa mga Lopez family, mga Samson family, welcome. Mga Moreno family, ani mga Monteroyo, ato sang gina-welcome. Mga Suson dia family, ani ngadto sa mga Larga family, mga pamilyas, mga Likigan, ngadto sa mga pamilya sa mga Kabatanya o Malayon family. Dias Patag Sanrim, kumusta dia ang mga Ansyano family, mga Morata family, o uban pa dia natong mga kaigsunan, mga kahigalaan. Welcome sa atong programa. Tanan nga taga Sanrim, welcome ang tanan. Ano mga suki nato nga tigpaminaw sa dito taron sa Danbantayan. Good morning diya sa Maya, labi na diya sa mga Dihito family kay ng mga grupos mga Dihito diya sa Maya Danbantayan. Mga pamilyas, mga Punay, ubay-ubay sa mga Punay family. Kanya ngadto sa mga pamilyas, mga Sobroso, atong gina-welcome. Kanya mga pamilya sa mga Miralias, no, diya sa Lanao. Kanya tanan natong mga pads o mga mads diya sa Daan Bantayan, atong mga brothers and sisters nga nagpaminawan, atong mga friends diya, welcome sa ato nga programa. Nga atong pangumustahon si Brother Doming Bunukan uban siyang family o tanan diya nga naminaw sa Daan Bantayan, under na sa distrito ni Pastor Hill o niya sa Bantayan Island, distrito ni Pastor Arnel o niya diha sa Kinatarkan, distrito ni Pastor Arman Andrade. Kanya dinhi niini nga district medyo hanging kay ang district pastor dinhi sa una si Pastor Coyos wala na dinhi to na siya sa lain nga territory. So nangita pa og ikapuli dinhi sa distrito to na sa Davao si Pastor Coyos kay pa dito ang bag-o niya nga teritoryo mahigala. So atong mga suki nga mga naminaw sab dinhi karon sa Midilian, no, maimbuntag sa tanang taga Midilian dias dang lungsod, labi na dias Manila Cruz family, mga Gulyemas o mga silinganan diyang naminaw. Welcome sa atong programa. Mga Tundag family o niyang adtos mga pamilyas, mga Langgido, mga 5 family, mayang buntag o guban pa din atong mga kaigsunan o kahigalaan diha sa Midilian. Ang atosad ni Municipal Councilor Raymond Olivar, ng Brother Felipe Soliran, ng Brother uban pa diya mga silingan niya, Alex Kaniada.
Niya ato din pasalamatan si Brother Terbo Pobadura sa iyang trumpa diha sa 108 nga naglanog-lanog kanunay sa atong programa. Mga silingan ng naminaw. O niya, kumusta sad ni Sir Malinaw diha no nga tigpaminawan. So tanan na lang kayo naminaw diha sa 108 diha sa kang Habagat. O niya, matigpaminaw nato this day hagon. Welcome ang tanan. Okay. Atong mga suking naminaw sa dinhi sa mauswagong syudad sa Bugo. Gipanguluhan kini sa ato nga pinalangga nga City Mayor, Attorney Carlo Martinez, no? So, mga og sa iyang makaubanan, makaabag na ni Vice Mayor Honorable Mamayel Martinez og sa konsiho nining syudad sa Bugo. Welcome ang tanan natong mga kaigalaan nga nagpaminawan sab. Dias binabag, labi na dias mga bersero, family, mga pamilyas, mga gabyane, o niya ngadtos, mga pamilyas, mga olingay, bersero. O tanan diyang naminaw sa binabag, bisan pa man diri sa San Antonio. Atong pangumustaon, Sir Ami diya, ikot. O niya ni Brother Lino, Almason, maimbuntag ni Brother Lino. O mga silingan ni mo diyang naminaw. O niya, good morning sad sa tanang taga Anunang Sur o sa Norte. Niya diya sa Norte, mga higala, natay active nga Bible students diya. Atong pangumustahon karon si Sister yung apelido kay Juan Pedrano, Sister Pedrano. May buntag ni Sister Via, kung sayo, Via Pedrano. Good morning nimo. Niya aktibo ka na siya alang sa Bible study. Niya mga tigpaminaw sa nato there is dinhi sa Kabangkalan, no? May buntag sa Kabangkalan. Mga lipaw-paw di family dia. Good morning. Niya ngadto sa mga pamilya sa mga Aratsya ni Sir Isagani Aratsya, ang atong retired Scout Ranger nga naadiya karon. Salamat po sir sa imong paggamit sa imong sound system sa tuyo nga makashare ka sa pulong sa Ginoo ngadto sa iyong masilingan. So good morning sa tanan tuwa Kabangkalan nga naminaw. Anya good morning sa Mr. Ami Amelia Bisabilia na Brother Alan, may buntag Badalan. Welcome ka mo. Anya tanan diyang naminaw sa Baas, no? Brother Joseph kay papahulay naman siya. So mga tigpaminaw sa Baas, labis mga kaliwatan ni Brother Joseph Kimno, mayong buntag des mga Kimno family. Good morning sa mga Derder family. Kanya ngadtos mga pamilyas mga Sino na Brother Joel Sino yang family. Sa mga pamilya sa del ni Ma'am Kuyos, no, mayong buntag. Kanya ngadto sa mga Humawas family, mga Muñez family diya sa Guadalupe. Kanya mga Baldusa diya family. Kanya good morning sad sa mga pamilya sa mga nila ni Pastor Hill Edoliberio og iyang family. Good morning ng tanan, no, diha sa Guadalupe. Og ngadto sab nila ni Brother Edsel Ledisma o ba ni Ma'am Ibing og ilang makabataan. Good morning ng tanan, welcome ng tanan nga taga Guadalupe. Ato mga suki, welcome. Mga tigpamino na to diha sa dinhi sa Libertad, diha sa dinhi sa Tagasa, no? May buntag sa taga-Tagasa. Tanan taga barangay sa Udlot atong gina-welcome. O dirita sa Syukon, may isa buntag sa Syukon. Tanang taga Nailon. Diha Simbuawan sa Panabilan. Diha Simbuawan, diha sa mga Lipon families, mga pamilya ni Brother Nelson Lipon, mayang buntag. Pamilya ni Brother Libby Lipon o pamilya ni Brother Jerry Lipon. Kamong tanan di mga pinalangga natong mga kaigsunan o makikilaan. Welcome sa ato nga programa. Good morning guys mga Pioneer family. So may buntag di sa mga Pioneer ngadtos mga pamilya sa mga pamilyas mga Rituya atong gina-welcome. Good morning sa BI nila ni Brother Frido
Brother Frido Sarsaliho, good morning bro, uban sa iyong family. Ano ni Brother Johnny Alboro, Brother Johnny, good morning ninyo, nimo. O ngadto sad ni Sister Leoning, may buntag sa Leoning, diha sa imong panimalay, mga sako sa panimalay karon. Welcome sa atong programa. Good morning sad sa tanan nga mga pamilyas, mga hilig. May buntag sa mga hilig family. Ngadtos mga Bulamber family, mga Canales, mga Berdida family. Tanan diha naminaw, unya ngadtos mga pamilya sa mga Mulihon. Atong gina-welcome diha ang tanan. Unya mga pamilya, mga tigtaman to dis Gairan, no? May buntag sa taga Gairan. Good morning po nila ni Engineer Ernie Catayas, kauban sa iyang pinalanggang asawang makabataan. Welcome lang ni Pia Wing sa biya di tindahan. Lanog-lanog po rin yan radio dia. So may buntag ni Mapia. Niya tanan nga taga New Public Market ato nga gina-welcome sa atong programa. Niya mga tigtaman nato diya sa Daang Carbon. Welcome sa tanan diya, no? Niya atong gipahinumduman atong tanang mga kahigalaan dinis Norte. Na kung pananglit aduna na problema sa atong pananaw mga higala, ayaw mo glangan, pa-check up dayon mo. O niya diha mo sa Icons Optical Clinic. Kay eksperto kay na nga mag-examine sa mata, mahatag eksakto nga grado nga atong kikinahanglan. Anya ang naana nahimutang dinhi sa Bugo katong karaan nga landbank paubos gaysa, no? Tong karaan landbank at bang ana makita nimo ang Icons Optical Clinic. Atong pa-check up sa inyong mata na naa sila iban sa San Romeo. Anang kilid Yusay at bang sa Friends, makita nimo nagbuntawag ang Icons Optical Clinic. Computerized na ang pag-check up sa atong pananaw. O pwede sa ilang i-double check, no? Pinaagi sa manual nga pag-check sa atong mata. So, doon lang higala gikan sa adlawng Domingo, karong adlaw. Kutob po na sa adlawng Biyernes kay sirado na sila adlawng Sabado. Nya ilang open ana alas 7 alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5:30 sa hapon. So from Sunday to Friday. Na pwede natin mo, pwede rasad mo pa-check diha sa karaan nga optical clinic ba sa Burake Lubitania Optical Clinic. Pwede ka na mo dool mahigala aron ma-check up ang inyong mga pananaw. Okay, no? Dito sa Tambungon, alang sa ato makigalaan nga na problema pisas motor, kaya kinahanglan mo sakay magkag sakyanan padong San Romeo, padong Bagbugo. So karon sa Tambungon dili na problema ang pagpangita og mga pisas motor. Doon lang ninyo ang Advent Motor Parts. Ang Advent Motor Parts na kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon, yung makita diya ang Advent Motor Parts. Abli na sila mga higala gikan sa Domingo, kutob rapod sa alang Biyernes, sirado rapod ang alang Sabado. Aniya, gipanag-iya ka na ni State Florida o Remy Sigarino. So ay mapagdugag na problema kay pasagdan magana magkadako ang diferensya na. Okay, atong mga suki nga naminaw no dinhi sa dinhigyon sa Dool-Dool. Ato din pangumustahon si Sister Andrino diha sa barangay sa Dakit. May buntag nimo, Sister. Aniya ngadtos mga pamilyas, mga pamilara atong gina-welcome mga Makipig family. Good morning ni Brother Andy Anubal, bro. May buntag nimo. Masuki na itong naminaw diri sa Don Pedro o sa Pulambato. Kutob na lang sa naabot, sa Latos, sa Tingog, sa Trumpa, o kutob sa nagtanaw karon nag-view through Facebook Live ng higala
kamong tanan nga naminaw bisan pa tong naminaw sa mga tingog sa trompa kinasing-kasing mo namo mga higala nga gipasalamatan o gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kining mga balita. Mahinaot mi nga karong buntaga makahatod mi nga ninyo og mga lig-on tin-aw og lig-on nga impormasyon diha sa mga pulong sa Ginoo sa pangutana nga atong tubagon dinhi sa atong programa. Okay, dili ta magdugay mahigala ato sa aning lilion makadiyot no nya ato ning basahon ang atong nakita sa screen nga atong makigilaan nga aduna sila yung mga mensaheng gipadala dinhi sa atong tulumanon. Okay, niya si Brother Elmodam Flores. Okay, ang iyang mensahe. Maayong buntag ninyo diha mga Brad John, Brad Lewy og sa tanan nga nagsunod karon sa atong programa. God bless sa tanan. Niapod si Noype Moreno, si Brother Moreno, ang iyang mensahe. Good morning everybody. God bless kapaglaom. Salamat kayo Brother Rufino. Niya po si Brother Jojo Alcontento anis gawas nga nasod. Condolence to the Arrogante family. Gikan kini kang Brother Jotam Alconten nga tuas laing nasod sa kalibutan. Anya niya sad si Brother Ronilo Itang. Anya iyang mensahe maayong buntag kanyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang kaigsuonan nga naminaw karon og nag-view ining programa. May God bless sa tanan. God bless sa tanan. Okay, thank you kaayo. Anya taon-taon ato nang pambasahon higala ang mga mensahe nga ato makita din sa comment section. Ato ni nang basahon karon taon-taon. Makahimo lang mo higala gihapon sa pagpadangat sa inyong mga mensahe. Kapadangat mo higala aron ato nang matagaan og pagtagad samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato sa tas paglantaw sa mga kahigalaan nato nga nag-like sa atong programa ni si Lovely Diheto, Tris Jamin Jaime, niya po si Nathaniel A. Lucero Jr., niya po si Noype Moreno, si Vicente Likigan. Niya aritas mga naglab sa atong programa. Ato nakita din si El Nidia, Ronilo Itang, si Jave, Edwin Iscario, niya po si Larry Junior Punay. Ato pong nakita din si Caroline Mariket Galiares, niya po si Madi Langgido, niya po si Jaja Aligado Nolia, Ariston Boyno, niya po si Lynn of Kiria og si Kiana Faith Etang. So as of this time, mao ni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga kahigalaan nakiuban kanato karong buntaga. Higan na sa pagpadayon ngadto sa unahan, maminaw usa ta og awit, no? Minaw ta og awit. Gitanaw ganing jutay nga sagbo, ang jutay nga mga sagbo, jutay
jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo doon sa panatin. Kanunay kong naghangyo sa akong manluluwa, sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daw ay tubag niya, apan siya nagtaga. Nasayod siya sa mga handuntal. Ang jutay nga mga sagot, jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo doon sa panaton. Mauwi tinguha sa kasing-kasing ko, kanuray nga anak kaniya. Kung mga kalanggaman dinapakaon niya, daon sa kang umadalagad ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos di malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan niyang gipatubo doon sa panaton. Ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot,
Okay, padayon tahigala nga tusunahan no. Atong hangyoon si Brother John, do na siguro siya ay pangumustahon nga na kaninyo, Brother John. Okay, dengan salamat Brother Ligay, manghigala, welcome din kung taga-unang pagkagor ng adlaw sa simana. Salamat sa mga pagsunod kanong na sa atong programa. Kami maghatag sa inyo o kalipayon na ito salamat. O YouTube sa Diabo, kung sa nang naminaw karoon sa atong programa. Kumusta? Kung maayo punta. May the Lord God bless us. Okay, dagan salamat. So, mopadayon tas unahan mga higala at hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, manghigala, magampo kita. Dalang kanan ng magkatagahom ng mga Diyos na natag sa turong gusto ka sa mga dahil itaga sa gato ng natag ng pagdali. Pasalamat ka mo. Pagdating at mo na magapanalangin ka na ini ng programa at ang kinilasan ka para ayos sa matingan na Diyos matalenda at atis na ang mga pagkinaagay sa intention na ang Espiritu Santo ilang sa mga pulo sa pura sila salamat po Diyos sa mga paghatag sa ako salamat po Kristo. Amen. Okay, ato ning lilion makadiyo tigala. Niya ato nakita dinhi si okay. Niya si Lynn of Keria, mayong buntag kaninyo Kuya Libby o Kuya John watching from Tinatarkan Island. So good morning Sister Lynn of Keria. Niya sad si Brother Jex Sumalinog, Dias Dumagite. So ang iyang mensahe, mayong buntag Brother Libby. So Brother Jex, may buntag sa nimo, ginaot pa ang Dios magpanalangin kanimo nga magmalahotayon sa das pag-alagad si Ginoo. Anya niya sad si Brother Elmodam Flores, may buntag Brother Elmodam. At mo adto ta sa unahan, Brother John, ato ning basahon ang reaksyon sa kagabi higala nga mo'y atong tagaan og pagtagad karon nga kabuntagon. Gikan kang Jimerico Simata. Kuan mo guning iya kanang taas kay ilang mga communication kay gitubayan po ni Brother Isaw na ni Brother Larry Punay. So ang iya god nga baruganan ni Jimerico Simata, medyo sopak siya sa adlawng igpapahulay nga tumano nato karon kay matod pa niya ang kanang sugo sa mga Israelita rana muna iyang pagtuo nagisgot mga kagabi og adlaw nga igpapahulay Sabado. Gawyon siya nga Sabado igpapahulay wa siya reaksyon na pero matod pa niya para lang kun na sa mga Israelita. O niya gani, naghisgot siya dinhin, ay taas-taas panghisgotan niya dinhin nga ang adlaw ko nung ipapahulay, kuwan na sila kanang handumanan na sa pag-alang na sa mga Israel, kadtong mga Israel nga nanggawas gikan sa Ehipto, mga higala. O handumanan na sa pagawas gikan sa Ehipto. Nagtuo siya nga ang ipapahulay, ngunit nga the observance of the Sabbath serves as a memorial not only of God's rest after creation but also of the Israelites' liberation from slavery in Egypt. So ang pagbantay daw si kapahulay, di lang kuno kay handumanan sa pagpahulay sa Dios siyang paglalang, kundi ang handumanan po kini sa mga Israelitas sa pagnatagan silang kagawasan gikan silang pagkaulipon sa Ehipto. Ang puwento din nga iyang gipasabot nga ang igpapahulay para nagyan na sa mga Israelihanon. Wa tay labot kay sa ato panahong Kristiyanos, Domingo na. O niya na pag mga points sa dinhi nga ginahisgutan nga ang mga apostoles gihatagan og otorite. Muna nga yan ang mulatay na siya diha sa Mateo 16:18, authority niya, may authority diha gihatas Ginoo ngadto nila
sa pag-usab sa balaod sa Dios. So amo na ato sa mga diskusyon, tinuod ba nga wa tay labot sa igpapahulay? O niya Domingo na karon pa ng Kristiyanos, tinuod ba sab nga gitagaan siguro og authority ang mga apostoles sa pag-usab sa balaod sa Ginoo? So mo ni atong pagtagad sa ato nga programa karon ba mga buntaga. So unang mo hatag og pagpasabot ini si Brother John o niya akong tapuson mahigala. Taas pa tong oras, Brother John. Alas 8:22 pata o niya alas 8, alas 9:25 tamondang. Okay, Brother Okay, John. daghang salamat Brother Libby. May tungod aning baruganan pagtuo prinsipyo ni Brother Jemerico si Mata or Mata? Mata. Okay, Brother Jemerico Mata. May tungod aning imong pagtuo og baruganan, dili mi makigal kontra kay imo man ang baruganan, imo man ang pagtuo, di mi makigal kontra. Pero ang amo ora gyud dire mao ang pagpasabot sa mga butang nga gitudlo gipasabot sa Dios sa balaang kasulatan kay sayod man ka Brother Jemerico Mata nga kini nga programa based on the Bible ni. Karon kun ato gyud nga susihon kanang imong paghuna-huna nga ang adlaw igpapahulay wa tay labot or ang kasuguan didto ra sa Israel, diha ni anang mga bahina wala kagyoy makita nga gipaboran o giuyunan kana sa Biblia. Unang-una, kung imong tan-awon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan niya, ang Diyos may nagtugas kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Balik ta sa imong gipanghuna-huna nga wa tay labot sa adlaw igpapahulay ug ang kasuguan didto ra na sa Israel. Kung Biblia mo'y atong hisgutan, wala na gitudlo sa Dios. Tungod niya na gibadlong ka sa Dios. Tungod niya ng panghunahuna nahimo kang bawog, nahimo kang baliko, busa tuliron ka sa Dios. Ug unya matutuon ka sa pagkamatarong kana kung gusto ug maunay imong gikinahanglan. Well, adto ta sa imong gihisgutan nga ang kasuguan didto ra na sa Israel, ako moingon nimo nga wa na itudlo sa Ginoo dinhis Biblia nga ang iyang kasuguan alang lang sa mga taga-Israel. Tandaan nimo na gikan sa daang tugon paingon sa bag-ong tugon, wala kay makita ni ana sa Biblia nga giuyunan o gitudlo sa Dios nga ang kasuguan dito lamang sa Israel sa laktod paggasulti, or in short nga wa tay labot. Wa tay labot. Kana siya Brother Jemerico Mata, mga bunga lang na sa kaugalingong dinahom-dahom, huna-huna og pagsabot sa tao sa laktod. That is your private interpretation, that is your own understanding. Wala man na gitudlo diha sa Biblia. Una, adto ta sa kaning gihisgutan nimo nga ang kasuguan didto ra sa Israel. Kana balik ko nako dili na tinuod nga didto ra sa Israel ang kasuguan sa Dios. So pamatiin niyo ato ning basahon kini ngadto na gid ta sa Biblia, Brother Jemerico. Ako nagtuo man ko nga nagtuo kag Biblia. Ingon nga ang Biblia giila nga mo'y pulong sa Dios, giila ang Biblia nga kini iya sa Dios. Og tungod ni ana mudawat man ang tao og sa dili, kini nga programa nga inyong gipamatian nagbase gyud ni sa Biblia. Well, adto ta kanang moingon ka nga ang kasuguan sa Israel lang na wa tay labot, mamagay laktod na nga didto ra na sa Israel ang kasuguan. Sa Nahaunang Hari kapitulo 8 bersikulo 60 ug 61, pamatii Brother Jemerico Mata nag-ingon dinhi, aron masayod ang tanang katawhan. Ini siya gi-address ni
ngadto sa tanang mga katawhan. Ug imposible nga muriwa ka nga wa kay labot kay tawo ka manggod. Busan na bilong ka sa gitawag og katawhan. Nagingon aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tanawa lang gid ha, ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. So asa naman ang gingon nga dito ra sa Israel nga ang gisgutan dinhi ngadto sa tanang mga katawhan sa kalibutan, dili kay Israel lang. Unya matud pa dinhi nga ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtumad sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. So matin-aw Brother Jimmy Rico, mata nga wa mauyuni sa Biblia ang imong mga hunahuna ug dahom-dahom nga didto ra sa Israel ang kasuguan kaysa atong gibasa ang kasuguan alang sa tanang mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Hangay ni muna nga mabantayan Brother Jimmy Rico. Karon kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13, ingon ini Brother Jimmy Rico uban sa tanang naminaw. Nagingon nga kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mao na gisulti sa translation sa popular version. Nagingon kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tanaw ha, ang tao di ay dunay katungdanan, mao ang pagtuman o pagbantay sa iyang mga sugo. Unya kanang pulong tao Brother Jimmy Rico, mata dili gid ka kalikay nga ikaw tao ra pud ka, tao pud ka. Nagingon kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tao gyud kay ang gihisgutan dinhi dili hayop. Unya ikaw tao man ka. So dili gyud na mao o dili gyud na haom kanang imong paghuna-huna nga didto ra ang kasuguan sa Israel tungod kay ang katungdanan sa tao mao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Kung tugutan nimo Brother Jimmy Rico uban sa nang naminaw nga kana bang pagsusis Biblia kanang gitawag og wider, deeper and broader, atong palalum-laluman, atong palapad-laparan. Ang pulong nga tao kung sa Griego na siya gitawag na og anthropos. Ang pulong anthropos nagpasabot na all mankind, all races of people. So dili gyud mahitabo nga mohaom kanang mga panghuna-huna ninyo kadaghanan nga didto ra na sa Israel ug wa tay labot sa pagtuman mahitungod niana sa mga kasuguan. Ang akong gisgutan ang popular version, ang translation, pero anhita sa MBB o kung kini ang maayong balita na gisulti dinhi. Nag-ingo dinhi, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Tanaw ha, maong katungdanan sa tao. Sumala na sa niini nga bersyon na. Karon ato pagyud nga basahon ang MBB. Kung sa maning MBB, ang maayong balita Biblia. Niya ang gisulti sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Malinaw kini kay ang ganina atong gibasa
kinitibok katungdanan sa tao. Pero arita sa MBB o kung maayong balita Biblia nagingon no, human niining tanan usa lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ug kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Brother Jimerico Mata, hinaot pa nga kining mga pulungan nakatabang sa imong pagsabot, nakahatag nimo og katalinuhan, makorek unta ka sa sayop nimong panghuna-huna kay huna-huna ra magina nimo nga ang kasuguan didto ra na sa Israel. Akong balikag basa ha, human niining tanan usa lang kabutang ang angay kong isulti, tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Ang gisulti alang sa tanang tao, tumana ang iyang mga sugo. Busa dili og dili gayud mahitabo nga kanang imong panghuna-huna nahaom sa gitudlo sa Biblia. Hinunua ang imong gihuna-una og panghuna-huna nakigkontra sa mga gitudlo sa Biblia. So kung atong basahon sa the Word of God o kung pulong sa Dios nga salin na Brother Jimerico Mata, nag-ingod din hiyo, human niining tanan usa lang kabutang ang angay kong isulti, tahura ug kahadluki ang Dios, tumana ang iyang mga sugo alang kini sa matag tao. Sa maayong balita Biblia alang sa tanang tao. Pero dinis the Word of God ingon alang kini sa matag tao. Busa dili gyud mahitabo nga mauyunan sa Biblia kanang imong huna-huna og mga dinahom-dahom. Kay mo man ni ang gisulti gyud sa Biblia. Unya ni apay akong dugang pa nga gihisgutan dinhi sa Biblia Brother Jimerico uban sa tanang naminaron. Nag-ingon din hiyo, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Kay maoy iyang kalipay ang pag makasasala, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay og nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Matinaw kining mga butanga Brother Jimerico, pero ngano nga niabot punas imong huna-una, mao magunay gitudlo sa Biblia, amo magunay gitudlo sa inyong mga pangulo. Wa na itudlo sa Biblia. Kay kun ang gitudlo sa Biblia maupay gitudlo sa inyo, dili unta ingon ni ana ang imong panghuna-huna o gihuna-huna nga ang kasuguan didto ra na sa Israel ug wa tay labot mahitungod ni ana. Karon, kung atong tan-aw dinhi, humana ato nang gibasa, bulahan ang tao. Mo ni gisgutan dinhi, ikaw tao masagka. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayogiton. Gingon din kung nag-ingo mato pa diha nga kundili anaa sa kasuguan Jehova ang iyang kalipay ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Tao ang gihisgutan dinhi nga ang kasuguan sa Dios mamalandong ang tao sa pagtuman ni sa adlaw ug sa gabi. Nganong gigamit adlaw gabi? Meaning sa tanang oras. Kay tingalig maguna-huna na pud ang tao nga ang kasuguan sa Ginoo mo epekto lang adlaw kagabi di na, epekto gabi sa adlaw dili. Tanang mga oras ang kasuguan sa Ginoo kinahanglan pamalandongon sa tao. Pamati irag God Brother Jimerico, ang gihisgutan ni Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 18. Ingon ni Kristo, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Tanawa ang gisulti ni Kristo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Kung diin man kang lugara o dapita karon nagpuyo Brother Jimerico, sulay kuno paghangad sa taas kung ang imong nahimutangan naabay langit.
Unya doko sa ubos tan-awa kung naa bayuta. Si Kristo nag-ingon, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Sabton ba nimo nga ang magtuman kadturang taga-Israel? Dili kay sa ato nang gibasa ang kasuguan sa Dios gihatag kinis Ginoo alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Karon bahin anang imong gisulti nga ang mga apostolis dunay authority sa pag-usab sa kasuguan sa Dios. Lain kana nga pagkasayop nimo, Brother Jimmy Rico, kay ang mga apostolis wala tagai sa Dios og authority nga usbon o supakon ang iyang mga kasuguan. Kanang imong hunahuna ba sa 16, 18 na wa na nagpasabot dinha og kasuguan. Ang imo lang hunahuna tungod kay authority, so ang mga apostolis dunay authority sa pag-usab sa kasuguan. Wala, Brother Jimmy Rico. Pamatii kuno sumala sa gihisgutan sa 6:14 sa naunang Timoteo. Mauni ang imong angay nga mapamatian, Brother Jimmy Rico. Sa 6:14 sa naunang Timoteo, mauni ang gisulti, matud pa din hiyo niining pagkasulti ha nga kinini ang giingon din ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naa giusab ba di ay mga apostoles? Matud pa ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Uy, naunsa wa pagani mo tunga, wa pagibalik si Kristo, inyo namang gibuot-buotan og usab. Unya inyong idamay ang mga apostoles nga wa man nila ginahimo. Nga naman kay ang mga apostoles nagwali pod sa kasuguan, ngadtos mga katawhan nga tumanon. Ngani si San Pablo nagsulti siya, si San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Napakalinaw ni ana, Brother Jimmy Rico, ug imposible nga dili nimo ning mga puntuhan ning mga butanga masabtan. Kay yano ra man kaini, simple ra man kaini. Karon ato nga basahon, Brother Jimmy Rico, dinhi sa Roma, no? Ang Roma, Brother Jimmy Rico, unang libro sa 14 ka mga libro nga nasulat ni Apostol Pablo. Ani atong basahon na sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 13 unya Roma kapitulo 8 unya bersikulo 13 mao ba ni ang gihisgutan dinhi ni San Pablo niya akong basahon na kung unsay gisulti dinhi ni Apostol Pablo ni ining mga punto. 8 unya naghisgot dinhi sa 13 8. Okay. Nag-ingon din hiyo, matud pa ni San Pablo, Brother Jimmy Rico, sa 13:8 sa Roma. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usad sa usa, kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Naghisgot gihapon ang mga apostoles unsa may authority nga imong gihuna-huna diha nga giusab sa mga apostoles ang kasuguan sa Dios. Ngani gihisgutan dinhi nga matud pa dinhi ni Apostol Pablo nga nag-ingon siya dinhi nga ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usa sa usa. Ngano man na gisugo, love one another. Wa magingon love another one. Maghigugmaay ang usa og usa. Unsa may niini ang paghigugmaay sa usag-usa, kay ang paghigugmaay sa usag-usa kini siya maoy katumanan sa kasuguan. Akong balikag basa magingodi paghigugmaay ang usa sa usa, kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan.
Kung dito ra na sa Israel, nganong gisgutan pa man ni Apostol Pablo, o ang mga apostoles, doon na sila authorities pag-usab sa kasuguan, nganong nagisgut pa man? Ha? Nga ang nagahigugma sa iyang silingan o sa iyang isigataw, nakatuman sa kasuguan. Na, iuban mo ingon nga, wa man gyud na, kay wa may makatuman ana ang taong kasuguan. Unya, way makatuman, di mo mutuman, unya dito lang sa Israel, kay way taong makatuman, ang Israel makatuman, ya kita dili. Kana dako na gyud na kaayo nga argumento, brother Jimmy Rico. Ang gihisgutan dinhi nga ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa man nga kasuguan, brother Jimmy Rico, ang gipasabot ni Apostol Pablo, ipadayon kog basa, nag-ingon din siya ang mga sugo nga nagaingon. Ang mga sugo nga nagaingon. Remember nga ang bagong tugon ni ato gibasa. Nag-ingon ayaw pagpanapaw. Unya, diin maning suguan na sulat, brother Jimmy Rico. Dili ba kining suguan didto ni sada ang tugon og kini siya ikapitong sugo diha sa napulo ka sugo nga dili ka manapaw? Kung moingon ka nga wa tay labot sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan, kay wa may labot, obligado nga ang tawo manapaw. Kay og dili siya manapaw, nagpasabot man nga nagtuman siya, kay ang kasuguan nag-ingon man nga dili ka manapaw. Pag-ingon ni San Pablo nga ang nagahigugma sa iyang isigataw nakatuman sa kasuguan, ang kasuguan nga gipasabot ni San Pablo nga iyang gituman kanang kasuguang napulo kasugo moralo nga nasulat dinha sa daang tugon. Ipadayon nako pagbasa, ayaw pagpatay. Diin maning sugo ang dili ka magpatay. Dito ni sa daang tugon sa napulo ka sugo, din ang sugong dili ka magpatay, ikaunom nga sugo diha sa napulo ka sugo. Meaning nga nag-exist pa, nagpabilin pa ang kasuguan diha sa daang tugon nga sa panahon sad sa mga apostoles. Dili ka magpatay, ikaunom man ang asugo sa kinini ang napulo ka sugo. Sunod, ayaw pagpangawat. Ikawalo ning sugo diha sa napulo ka sugo nga nasulas daang tugon ang dili ka pagpangawat. So meaning nga ang kasuguan gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon existido pa og aplikado kini sa tanang mga tao. Dili ka makadinay nga wa tay labot. Mingon dinhi di ka mangawat. Karon kung wa kay labot ani, obligado kang mangawat ka, kay og dili ka mangawat, nagsunod ka man, nagtuman ka mas kasuguan, so mangawat ka. Tistingi ragod, brother Jimmy Rico, pandid iragod, kanang naay taong nakapatay, kanang taong nakapangawat, kanang taong nanapaw, kay mo may gisgutan ninyo ang kaso na concubinage man na. Unya ang sa pagpangawat, kuan man na kanana ang theft. Unya ang sa kanana ang pagpatay, murder na ang kaso. Parang makita nimo ang mabaw nga pagsabot. Tistingin ng naay mga taong nakapangawat, nakapanapaw, nakapatay ug dili ba nadakpon sa pulis. Nganong gidakop man na sa pulis? Kay didto ra man na sa Israel. Tungod kay ngano man ang kasuguan para na sa tanang mga tao, dili kay sa Israel lamang. Sunod, ayaw pagkaibog, o ang bisan unsa nga sugo niini nalangkob nining pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Tanawa ha, higugmaa silingan sa imong kaugalingon. Nganong higugmaon man? Tungod kay ang naghigugma sa isigataw nakatuman sa tibuok nga kasuguan. Ang ikanapulong sugo nang dili ka mangibog. Ngano nga makapang-rape man, Brother Jimmy Rico, ang tao? Tungod na sa kaibog. Ngano nga naa may gikasuhan og malicious mischief. Nganong naa may gikasuhan og attempted rape. Attempted murder. Asa man ni mapahaw ang attempted murder, nagpasabot na siya nga nagdala kag armas. Unya imong gigukod, imo untang patyo nga attempted murder. Pero kanang kuan na gani frustrated murder, nakasamad ka, nasamdan nimo muna imong kaso nga frustrated murder, pero napatay na nimo, murder gina ng kasuhan nimo. Unya kay dito ra man na sa Israel,
Libre ba ang pagpatay? Libre ba ang pagpangawat, pagpanapaw? Wa bitaw na nga naay mga taong butakal tungod man na ni anang pagtulon-ana doktrinaha nga wa tay labot sa pagtuman ana nga sugo. Unya, unsaon taman ang pangulo ug ang magtutukod, immoral, ang membro pod immoral. Ngano man na wa tudloi sa pagsunod sa kasuguan. Unya nag-ingon dinhi sa Jis, ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Napaka-importante di ay sa gugma. Kay ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. And how come sa inyong pagtulunan og doktrina didto ra na sa Israel nga ang kasuguan alang sa tanang katawhan, alang sa tibuok nga kalibutan ang kasuguan. Ngani si Kristo balikan ko namulong siya nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. Jimmy Rico, pamalandunga ang gipangutana ni Kristo sa kaning mga tao ba nga nagsupak sa kasuguan sa Ginoo. Tanawa ra gud Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Sigig ampo ang tao, pero wa magtuman sa gisugo sa Ginoo. Nangutana ang Ginoo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Sapat na ba nga nagampo ka Ginoo? Insakto na. Dili ngano man, wa man nimo tuman na ang kasuguan sa Ginoo kaysa hunahuna nimo sa Israel lang. Onya, kung imong basahon ang Proverbio 28:9 nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulongtanan. Gidumtan na sa Ginoo ng taong nagpalingog-lingog, dili maminaw sa kasuguan sa Ginoo. Iya na gidumtan ang pag-ampo. Ano daw na? Unya, kay wa man ka magsunod sa kasuguan, apil ka nga gidumtan sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Tubaga ang pangutana ni Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Well, sa kapanahonan sa mga apostoles o sa kapanahonan ni Kristo, doon na ba'y mga tao nga nagsupak sa kasuguan sa Diyos? Yes, doon na mga tao nga nagtuman sa nagsupak sa kasuguan sa Diyos sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles. Kung natong basahon din hiragodo, sumala sa gihisgutan sa Mateo Kapitulo 15, gihisgutan ni sa Mateo Kapitulo 15, unya versikulo 1 ngadto sa 3, ingon ni ini Brother Jimerico uban sa tanang naminaw karon nagingon, ug kang Hesus diha imbiduol nga mga parasiyo ug mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kaladaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan? Kung imong tan-aw ni ang pangutana sa mga parasiyo ug eskriba ngadto kang Ginoong Hesus, din murabag ilang gi-accuse ang mga tinun-an ni Kristo sa atubangan ni Kristo, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang mga gikabilin-bilin nga mga kalagdaan sa katigulangan? Kini siya gitawag ni og traditional belief. Wa na magsunod ni ini ang mga tinun-an ni Kristo, kay wa na nila sunda nagpasabot nga dili aplikado sa mga nangalagad diha kang Kristo. Unsa man ang gipasabot nagingon ini, kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Tanaw ang mga parasiyo ug eskriba kinahanglan gyud istrikto gyud nga og mukaon ka makapanghunaw ka lang gyud sa imong kamot, kay mukaon kang di ka panghunaw makapahugaw na nimo. Kining mga prinsipyo wa na ni batia og sunda sa mga tinun-an. Mao ni akusar ang mga parasiyo ug eskriba ngadto kang Kristo nganong lapason man sa iyang mga tinun-an ang mga kasuguan sa mga kabilin-biling kalagdaan. Pero unsa may gitubag ni Kristo niya tumasahon sa 3, kanila mitubag siya nga nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan? Nalapas nila ang kasuguan sa Dios, kay ilang gituman ang
mga kabiling-biling kalagdaan. Karon Brother Jimmy Rico, imong gilapas ang kasuguan sa Dios aron lang pagsunod o pagtuman sa gitudlo sa imong mga pangulo sa simbahan. That is very clear. Kung imong tan-awon kini ang gihisgutan sa balaang kasulatan, ha? Kung imong tutukan kining mga nahisulat dinhi, ha? Kung atong tan-awon ang naunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nagingon, siya nga magaingon, ako ragod ni nga kuano, ako ragod ni nga tan-aw ni sumala dinhi ni ining bersikulo sa naunang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 niya akong masahon na kay aron nga ang tanang naminaw ron ila gining masabtan. Nunang Juan 2, 3 ug 4 ingon ni ini ang nahisulat matud pa dinhi ni ining bersikulo ha. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, kung ginsang sugo ang tumanon sa Dios. Ang sugo sa Dios tumanon. Ayaw sunod anang sugo sa mga pangulo nga wa tay labot ana kay sa Israel ra. Niyo, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nakaila kita kani. Asa masiguro nga kita nakaila diha sa Dios kung tumano nato ang mga sugo sa Dios busa hunong na ni anang huna-hunaan nimo nga didto ra sa Israel ang kasuguan. Sunod kung ato pang basahon dinhi sa 4. Apan bisan kinsang magatuman sa kinatibuk apan ang sa 4 siyang magaingon ako nakaila kaniya apan wala magtuman sa mga sugo kini siya batakon og wala kaniya ang kamatuoran. Biblia ay nagpamatuod ani Brother Jimmy Rico nga ang tawo moingon siya nakaila siya sa Ginoo, nangalagad siya sa Ginoo, Kristohanon siya, pero wa magtuman sa kasuguan, siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Ingon ba ni ana ang pagkinabuhi sa mga taong naas Ginoo? Ingon ba ni siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran? Kinsay bakakon og walay kamatuoran? Ang wa magsunod sa kasuguan. Tungod sa imong pagbati nga ang kasuguan didto ra sa Israel, nahimo kang bakakon, nahimo kang walay kamatuoran nganuman kay wa man ka nagsunod sa kasuguan. Karon kang kinsa maning diin manigikan ning mga bakakon. Juan 8:44 nagingon kamugikan sa inyong amahan nga mong yawa kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. Unsa ang yawa? Bakakon. Unsa siya amahan nining ginikanan. Na ay mga bana nga dili amahan kay wa man manganak ang asawa. Naapoy asawang dili inahan kay wa man sila manganak, manag-asawa lang sila. Pero pag maghisgot na ganig amahan o inhan, meaning na ay anak. Ang gisgutan din kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. So ang mga tao nga wa magsunod sa kasuguan, ang ilang amahan ni ana yawa, dili ang amahan nga langit nun. Unya, wa po'y kamatuoran. Kinsa maning kamatuoran? Nung sa Juan 14:6 ingon si Kristo, ako mao ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang makaadtos aman gawas kung pinaagi kanako. So diha ka Kristo ang tao makaabot ngadto sa amahan, pero wa kay nganuman si Kristo man ang kamatuoran. Kapag wa ka nagsunod sa kaasuguan, wa kay kamatuoran, meaning wala kay Kristo. Mauna nga gitawag og Christian without Christ. Kristohanon nga walay Kristo. Nganong wa say Kristo? Nganong wa say kamatuoran? Kay wa magsunod sa kasuguan. Brother Jimmy Rico, isulti ko sa imo nga ang sukdanan ug taksanan, timbangan nga naa ang tao sa kamatuoran ang kasuguan sa Dios. Timan-e kana. Kinahanglan nga ang tao mupasar sa timbangan aron siya masayo. Kung ang gibug-aton usa na ba ka kilo, unsaon man nimo pagkahibaw nga usa na ka kilo kun wa nimo ipaagig timbangan? Sa samang pagkaagi unsaon nimo pagkahibaw nga husto ka nga wa man ka magsunod sa kasuguan, naakad ka matuoran nga wa man ka magsunod sa kasuguan, so pinaagi diha timbangon ka. Sukdanan, ha? Unsaon man nimo pagkahibaw, ha? Nga kana siya
3 piece na, 5 piece, 6 piece, kung wa nimo iagi og sukdanan. Nanusaom na nimo pagkahibaw nga iya ka nas Ginoo, nga wa man ka masukod pinaagi sa kasuguan. Tungod ni ana, Brother Jimmy Rico, usba ang sayop nimo nga panghuna-huna og ideolohiya kana kung gusto kang mosunod og moalagad sa Ginoo. Ayaw kalimot nga diha sa imong relihiyon nga gipasakupan dili kabaya ni ana maluwas sa relihiyon, dili pud ka maluwas sa inyong mga pastor o mga leader nga nagtudlo sa mao nga pagtulunan nga maong pagkadoktrina. Ang tao maluwas diha lamang kang Kristo, pero ang luwason sa manluluwas kadtong nagtuman sa kasuguan. Nganuman, kadto ra man nagtuman mo'y malangit, dili man ang nagsupak. Si Kristo namulong siya, Mateo kapitulo 7 versikulo 21, ingon ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Muna'y makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ang kabubuton? Gipasabot. Salmo 48, ang nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, ang imong kasuguan. Unya, unsaon man nimo pagkaila nga nagtuman ka na sa kabubuton sa Dios nga imo man ang gisupak ang kasuguan sa Dios. Unya ni apay pamahayag niini Brother Jimmy Rico Mata. Kining gihisgutan dinhi sa nahaunang Juan kapitulo 3 versikulo 4. Pamatii ko nun basin pa na lang ug may konsensya ka, makonsensya ka pa. Nag-ingon din sa nang Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa balaod. Unsa ang pagpakasa? Naglapas sa kasuguan sa Dios. Kay wa man ka magtuman, kay didto ra man ka na sa Israel, meaning wa ka nagsunod. Naakusaran ka sa Biblia nga nagpakasala. Nanuman, kay ang pagpakasala mo'y paglapas sa balaod sa Dios. Karon, kung imong basahon ang 8, nag-ingon, ang nagapadayon sa pagpakasala, meaning nagapadayon sa paglapas sa sugo. Ako nagtuo nga hantod ron, nagpadayon ka paglapas sa sugo. Nag-ingon, ang nagapadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Karon nagtuo kong gipanag-iyang na nag-iya nimo gihapon ron yawa. Paning kamuti nga mapanag-iya ka ni Kristo, kay si Kristo nagsunod sa kasuguan o ang mga iya ni Kristo nagsunod kay Kristo. Tanawa ang gipamulong ni Kristo sumala sa gihisgutan sa Mateo 5:17. Ayaw kamo paghuna-huna. Naay gihuna-huna diha, Brother Jimmy Rico. Ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Si Kristo mituman. Karon kay Kristohanon man ta. Ang mga sumusunod ni Kristo, mga Kristohanon di musunod sa kasuguan, si Kristo nagtuman, ang kita dili. Unya nag-ingon man si Kristo, Juan 10:27, ang akong mga karnero nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Ang imong gisunod karon, Brother Jimmy Rico, dili man si Kristo, si Satanas. Kay si Satanas nagsupak sa kasuguan. Kay ang mga iya nga karnero ni Kristo nagsunod man na kang Kristo. Unya kay si Kristo nagtuman mas kasuguan, ikaw di ay dili. Brother Jimmy Rico, dili paulahi ang tanan. Bisan og gamay na lang ang nabilin sa kapanahonan nato karon, di paulahi nga ituwid mo ang iyong pagkakamali. Muna nga ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo ug ang mga butang nga imong nadungog ug nabati karon, Brother Jimmy Rico, uban sa tanang naminaw, mga butang kini nga gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo imong pagadawaton aron nga makabaton kag paglaom sa kasiguruhan alang sa kaluwasan. Ug bahin sa imong paghunahuna usa nga ang adlaw igpapahulay wa tay labot diha na gihapon lain nimo pug pagkasipyat. Sumala sa gihisgutan sa 2:27 sa Marcos, matud pa ni Kristo sa English nga translation nagingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Si Kristo ang misulti nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao ug dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Tanawa
Karon kay tao man ang gisgutan mo, ingong gyud kang wa ko'y labot, wa tay labot dito sa Israel nga tao man na diha ang gisgutan. Ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Ug kay gibuhat na para sa tao, Brother Jimerico, tao ka man, sunda ka na. Ngani nag-ingon sa 2:28, busa ang anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni kang Kristo. Busa ang anak sa tao, ha? Matud pa agalon, ha? Bisan pa sa adlaw igpapahulay. Ang ubang translation nag-ingon, ang anak sa tao, Ginoo bisan pa sa adlaw igpapahulay. Kung si Kristo agalon ni Ginoo sa adlaw igpapahulay, kay naa ka magdomingo kinsa may imong agalon o Ginoo diha nga si Kristo Sabado man ang iyang pagkaginoo ug pagagalon sa adlaw Sabado, adlaw ipapahulay. Na kinsa may imong agalon diha, kinsa may Ginoo mo ng adlaw Domingo. Kanang inyong gidangop nga mga rason nga si Kristo nabanhaw sa adlaw Domingo, insakto man na. Pero wa na nagpasabot nga mao na igpapahulay, katumanan lang na sa tagna nga si Kristo mamatay unya banhaw sa tulok adlaw. Sunday is the resurrection day of Jesus Christ, dili kay Sunday is a Sabbath day. Nga naman, pamati iragod ang gihisgutan, Brother Jimerico, sumala sa gihisgutan sa Ezekiel. Sa Ezekiel Kapitulo 20, niya versikulo 12, matud pa ni Kristo, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Mauna ang igpapahulay every seventh day, dili every first day. Kay every first day, klaro kayo na, Brother Jimerico, nga Domingo. Pero every seventh day. Kung basahon nimo ang Levitico Kapitulo 23 versikulo 3, nag-ingon, this law will never change. Busa ayaw ipahid sa mga apostoles nga may authority sila sa pag-usab sa kasuguan, kay matud pa, this law will never change. O gunya ang gisgutan, balikan ako ng Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo. Mabuhay ka, Brother Jimerico, uban sa tanan nga mga naminaw karon. Din ang inyong gipamatian mao ang pulong sa Dios, og tuguti nga ang pulong sa Dios inyong sundon og tumanon. Ang Dios magapanalangin kaninyo og kanatong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw ining mga bahina. Brother Libby. Okay, dikong salamat, Brother John. So, niya si Brother Ronilo Itang, igsoon texter, nag-ingon si Ginoong Hesus, Hesus Kristo, ang kaluwasan magagikan sa mga Hudeo. Sa Juan 14:22, kung nagtuo ka kang Moises og mutuo sa mukanako, kay siya nagsulat, bahin kanako, pero kung dili ka mo mutuo, sayang gisulat nan unsaon man ninyo sunod sa ako. Mauni ang giingon ni Ginoong Hesus, Juan 5:46 ug 47, sa ato texter ang sinulat ni Moises nagpabilin pagihapon. God bless. So, salamat kayo, Brother Ronilo Itang, sa imong nindot kayong tampo, no, sa tubag sa pangutana nga ato gitagaag pagtagad karon. Salamat po sa pangutana nga ato nga nadawat. Una naghisgot lagi siya nga ang adlaw nga pahulay wa man siya mosupak ka Sabado, pero ang iyang gisupak kay sa Israel lang, kay para natong mga Christians Domingo na. Gradual ko ng pag-usab anya kay tungod kay nabanhong Ginoo sa adlaw Domingo. So ang Domingo na ang gila sa mga Christian nga adlaw nga igpapahulay, samtang ang Sabado igpapahulay sa mga Hudyo, samtang ang Domingo igpapahulay sa mga Christian. Anya ang mga apostolis daw mo'y naay authority. Sa mga authority sa apostolis, gitagaan sila authority aron usbon ang adlaw igpapahulay Dios Biblia. Gitagaan sila authority sa pag-usab. Walay. Kung imong basahon dinhi ang kalig-on sa
adlawng igpapahulay mga higala sa Levitico Kapitulo 23 versikulo 3 niya ang gisulti sa Dios. Gayon din nga aduna kamoy unom kaadlaw makahimo kamo sa inyong mga buluhaton apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana Sabado. Balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, gikinahanglan nga magpahulay kamo sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaura dili gayod mausab. Wa mausab ng balaura. Hinungdan nga ang mga apostoles wa santay mabasa nga nangako sila usab sa igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo tungod kay ang gisulti sa Ginoo nga ang adlawng igpapahulay dili gayod mausab mga higala. Di gyud mausab ang igpapahulay Sabado. Karon ato dong tan-awon ang mga komentaryo sa atong mga sa mga scholars, no? Atong tan-awon kung tinuod ba nga dunay gihatag authority ang Ginoo ngadto sa mga apostoles aron iyang usbon ang balaod sa Ginoo. So ato kunong sulayan paglantaw mga higala ang pipila ka mga komentaryo kung doon na ba'y kausaban. Okay. Sumala pa sa atong mabasa sa Library of Christian Doctrine, page 3 and 4. Mao ni atong mabasa o. You will tell me that Saturday was the Jewish Sabbath, but that the Christian Sabbath has been changed to Sunday. Changed by whom? Who has authority to change an express commandment of God? Gihisgutan ini nga imo konsultihan nga ang Sabado igpapahulay sa mga Hudiyo apan ang mga Kristohanong igpapahulay giusab ngadto sa Domingo. Giusab kinsa man nag-usab? Kinsa man ang adunay authority nga usbon ang sugo sa gamhanan nga Dios? Kinsa kuno na authority nga usbon ang sugo sa usa ka gamhanan nga Dios? Wa tagay ang tao og authority nga usbon ang sugos Ginoo kay suma sa atong nabasa nag-ingon ang Dios nga kining balaura dili gayod mausab. Di gayud mausab. Nya pa itong basahon no. Gapahayag po ni sa Our Sunday Visitor, the official ni nga mantalaan sa the Roman Catholic Church. Gula ni atong January 4, 1931. Matod pa din sa atong sa Our Sunday Visitor, Catholic ni nga official nga mantalaan. Christendom is indebted to the Catholic Church for the institution of Sunday as the Sabbath day. But there is no precedent in Scripture nor commandment in Scripture to observe Sunday as the Sabbath day. Wa di ay sugo ang Ginoo. Way commandment sa Scripture sa balang kasulatan mahitungod sa pagbantay sa Domingo nga giila nga mao ang adlaw igpapahulay. Wa giday mahigala. So mo na mga pagpamatuod. Ni pa atong daghang basahon ni Gala. Ato ning pagbasahon kung tinuod ba gyud ang mga Kristiyanos Domingo na. Niya. Hibalo na to nagsulti nga way authority. Niya sumala sa gipahayag dinhi ang Domingo kung kinsay nag-imbento ang balaura. Matod pa sa Catholic priest Sydney, Australia, August 1900, Sunday is a Catholic institution
balaod lang gyud na sa Catholic. From beginning to the end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of the weekly public worship from the last day of the week to the first. Gitinaw mahigala nga ang Sunday balaod lang na sa Catholic Church. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa balaang kasulatan, mapapal ni wala gyud single passage nga nagtugot kanato nga balhinon ang publiko nga pagsimba gikan sa katapusang adlaw semana ngadtos unang adlaw sa wa day tugutis Biblia. Sa ato pa kay wa man tugutis Biblia, ila lang minaumao mga higala, ila lang kaugalingong pagbuot, dili na pagbuot sa Ginoo. Wa tagayog authority nga usbon, pero giusab higalag tao. Ang Dios nagsulti nga kining balaw na di mausab, pero giusab og tao mahigala. Nya asa na itong sundon? Ang naas balang kasulatan nga waos ba? Or antipas inusab? Lagi kay kinabag-an sa mga Kristiyano nagbantay sa Domingo pero wa ay bisis diha sa balaan na kasulatan. Way basihanan makita diha sa Biblia. Atong tanawon ko no ang pahayag sa atong mga higala nga mga scholar nga mga Baptist. Atong tanaw na matad pa sa ni Dr. Edward T. Hiscox nga the author of the Baptist Manual. Anya gibasa kini dito sa New York Ministers Conference diadtong November 13, 1893. Ang mabasa mo ni paminawan ninyo. There was and is a commandment to keep holy the Sabbath day. But the Sabbath day was not Sunday. It will be said, however, and with somehow of triumph, that the Sabbath was transferred from the seventh to the first day of the week. Where can the record of such transaction be found? Not in the New Testament. Absolutely not. There is no scriptural evidence of the change of the Sabbath institution from the seventh to the first day of the week. Pagkatinaw ka hindi pagsultiha, gipamatuod dinhi nga adunay sugo nga bantayan og balaanon ang adlawng igpapahulay. Apan ang adlaw nga pahulay dili Domingo. Ginaingon kini nga milampos nga ang adlaw nga pahulay gibalhin gikan si kapitong adlaw ngadto sa unang adlaw semana. Apan diin man nato mabasa nga record makaplagan nato. Wala di nato makaplagan sa bag-ong tugon. Wa gyud mabasa sa Biblia. Ingon sunahan. There is no scriptural evidence. Wa gyud ebidensya sa Biblia nga gibalhin ang balaod sa adlawng igpapahulay gikan sa ikapitong adlaw ngadtos unang adlaw semana. Wa ginay authority sa Biblia. Munang di gina kapasar sa Biblia. Og moingon tahigala nga tungod kay nabanhaw ang Ginoo adlawng Domingo, di nakapasar nga naman. Wa may gisulti sa Biblia. Tungod kay nabanhaw ang Ginoo adlawng Domingo, Domingo na ang adlawng igpapahulay. Wa gyud tuguti. Onya magpili ta ana. Asay atong sundon. Balaod sa Dios or balaod ba nga hinimo lang sa tao. Niya pa atong basahon mubasa tag pipila pa gyud ka mga pagpamatuod. May manang mubasa tag pipila ka pagpamatuod. Labi na sa mga basahon gikan sa atong mga kahigalaan. Okay, niyo mabasa nato nga matod pa dinhi sa Fundamentalism and Catholicism sa page 31 by Karl
Kiting ang mabasa mao ni fundamentalist meet for worship decided mantay ha, it was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship for Christian in honor of the resurrection. Sa ato po, wa lagi gid ay tuguti na, wa gid usba. Ang Catholic Church mo rin nag-decide nga Domingo lang ato, kitang Kristiyano kay ang Ginoo nabanhaw adang Domingo. Pero naaba nay approval sa Biblia? Wa, mga higala. Sa ato pa wa ginay kakapyutan nga lig-on nga bersikulo des Biblia nga ang Dios nagsugo or gibalhin sa Dios ang igpapahulay ngadto sa adlaw nga Domingo. Wa, onya, niya pa itong basaw no? Onya, matod pa dinhi sa okay, ato ning pambasaw ni ay mga pipila ka mga komentaryo. Okay, matod pa ni Campbell. Si Campbell mahigala sa Campbell sa Washington Reporter, October 8, 1821. Ingon din nga, there is no divine testimony that the Sabbath was changed. Tiyaw mo na, why divine testimony, why langit nun nga pagpamatuod nga ang Sabbath igpapahulay ingon din gibalhin. Wa. Onya, gaingon pag rin niyo, sa maugi hapon, the true Christians are the Sabbath keeper. Ang tinuod ng Kristiyano ang nagbantay sa Sabado, mao'y pamatuod niya. So, opposite na, dili, true Christian, ang kadtong wa nagbantay sa adlaw Sabado. Nag-claim lang nga Christian, pero ang true Christian mahigala, ang kadtong mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado. Kay mismo si Kristo nga gituhuan sa kinabag-ang Kristiyano. Inon talang kinabag-an kay majority nga Christian karon mga Sunday keeper man. Minority raman nga Christian sama Seventh-day Adventist nga nag-ila nga Sabado kapahulay. Ang majority of Christian nga nagbantay sa Domingo higala wa gina suportahi diha sa Biblia. Gibalhin lang na sa simbahan ang adlaw kapahulay, tao ang nagbalhin, dili ang Ginoo. Napato basaw no? Sa basaw sa Catholic Faith Handbook for Youth 2nd edition. Catholic book ni siya. Ang isulto din ni, early Christians observed the Sabbath on Saturday, but by the 2nd century, Sunday gathering had replaced the Saturday Sabbath observance. Tiyaw mo na, ang gisulti, ipamatuod nila nga ang unang mga Kristiyanos, early Christians, ito mga genuine Christians, observe a Sabbath on Saturday. Apan sa ikaduhang century daw, ikaduhang katusan kamatuig, ang pagpundok gathering sa adlaw Domingo, mao'y giilis gikan sa Sabado. Giilistan lagi sa tao. Wa na din ang Ginoo nag-ilis. Gibuot-buotan sa tao kung atong sumarihon higala. Ang Domingo, balaod lamang inimbento sa tao, dili balaod sa Ginoo. Di pa ako basaw no? Matod pa ni Sir William Smith and Samuel Chetham, A Dictionary of Christian Antiquities, Volume 2, page 182, Article Sabbath. Ang mabasa mo ni, the formal substitution by the apostolic authority of the Lord's Day, meaning Sunday, has no basis whatever in the Holy Scripture. Tiyaw ba ipabato din na ang formal ko ng substitution, nga matod na, gitagaan ko ng authority apostolic authority, o nga ang Lord's Day, ang kahulugan Sunday, has no basis, way basihanan, whatever in the Holy Scripture. O, na, klaro ka estanan. O, gipamato din hi. O, okay, di pa gido. Ingon ni si pamatuod sa The Rise of Christianity sa page 123, the Roman Church changed the original teaching of the apostles. Giusab nila ang pagtulunan
sa mga apostolis, mga higala. Sumari, ang adlawng Sabado, balaod sa Ginoo nga di gid mausab. Di lang ka sa mga Hudiyo, kundi sa mga Kristiyano tanan. Kay sa atong mabasa sa Marcos 2:27, ang adlawng igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tawo. Tao ang gibutang kay para lang tos mga Hudiyo, nag-ingon untas ginusos, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa mga Hudiyo. Wa, ang gisulti ginusos, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Nganuman kay ang Dios na hibaw labaw tanan nga igpapahulay dili kay para sa mga Hudiyo, kundi alang ni adtong mga tao nga gustong mahimong tao sa Ginoo. Kay ang tinuod nga tao nakailas matuod nga Dios, ang tao nga nagbantay sa igpapahulay. Sumala sa Ezekiel 20 versikulo 20, balaan na ang akong adlaw pahulay kay kini mo'y timaan taliwala kanako og kaniyo aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. But ipasabot ang tao nga tinuod na kailang Dios, mga tao manghigala nga nagbantay sa adlaw pahulay sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan. Na ato based on the Bible gid na. Munang sakit tuod ni paminahon pero maunay tinuod mahigala di na makadaot, makaayo na ang mga impormasyon nga ato makita sa Biblia. Last na lang nga verse natong kuhaon sa atong pagkadibutid kaayo nga pagsimba ngadto sa Ginoo. Pero ang ato di ay gibantayan, gisalikway natong balaod sa Dios, ang mga sugo hinustaw mo atong gisagot. Murag gihigugma nato ang tao labaw sa Dios. Atong tanawon, dunggon bas Ginoo atong pagsimba. Sa Marcos City nga 9. Nagingon si Ginusos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Uy, useless lang ha? Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod ko sa Dios. Naabay sugo nga Domingo kapahulay, wala. Ang simbahan na ng sugo, giusab sa tao ang ipahulay nga tos Domingo. Ingon si Dios, kawang lang. Pagkaluoy kayong paminahon ani. So, buti pa sabot nga, daghan di ay nga wa madawat ang atong pagsimbas Ginoo nga naman kay ang atong gituman mga sugo nga hinimo lamang sa tao nga gitudlo kanato nga balaod kuno sa Dios. Daghan nga mangugat nga moingon gyud nga balaod sa Ginoo, sugo sa Ginoo, pero way mabasa sa Biblia mahigala. O di pa ito masaw no sa unahan og midugang si Jesus paingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mohinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iyas tao. Manin hitabo atong isalikway ang balaod sunod mo sab Sabado, pero ang atong gisagop ang pagtulunan nga Domingo nga binuhat lang sa tao. Ingon ang Nabi, og miingon pa gayud si Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Higala kini nga kasayuran nagpahibaw nato nga kinahanglan kita ang atong tumanon, sundon ang Ginoo, dili ang balaod sa tao nga nahisupak sa balaod sa Ginoo. Sa Juan 14:15 niingon si Jesus, kung nahigugmam nako, tumanan ninyo ang ako mga sugo. Og sa Juan 12:50 gaingon siya, ako nahibalo nga kahulugan sa mga sugo, kinabuhi nga walay katapusan. Kana kung tumanon, pero sa pako na to higala, nagkahulugan po nagkalaglagan sa impyerno. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puso na itong tulamanon. Ani atong timsong na atong luwan sa Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, nagampo kita. Silimbahon ug maluloy ang Dios, salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulungog